Dugaya sa kong kumpare Ernesto sa muka. Uy, kay karon nang tong schedule na ko nga mo handshake ko sa mga tao na ko sa sityo na ko nga barangay kay buhan. Makaibaw sila nga mulansar ko ako bangga sa kapitan. Nahanglang gani makaibaw ni mga tao nga kanaang mulansar ko. Ang ilan na bihinabaw ko so na mudagan na bagi ko og na ako isnaton, na ako ikawaton. Ang muni nga karon mudagan ako sa barangay aron inig panahon na ako makapitan, wala problema pag pangawat. Basta dugaya po sa mga kumpare. Kaya usa to siya nasayon sa mga sityo kung asa napita ang daghan og chicks. Ano nagdinga-danga ng animal. Ay, pre! Oh, pre! Dugaya mo ni mo. Saan naman taong ka? Ano nang sabot ato nga mo? Hansik ta! Mo lagi. Bawa kan nalugway pag baka ng tugod. Manya karon kay ibaw man gyud ko nga ikaw dugay man kay kanang puyo ni lumad man jud ka ning barangaya. Asa man napita ang sityo din hinga ka ng daghang chicks. Way problema. Di unahan. Sige. Ato dito repita kay kanang mga batan-on mo atong gusto nga kuhaon na to ang sentimento ng mga batan-on. Wala sila kibaw nga ako diri sa unat, mudagan ako sa una og mangawat. Wala ato. Sila, i-brainwash sa to sila kung unsaon nila unsay paagi na to para mudaog ta pagkakapitanan ni atong barangay. Sige. Ya. Kuya ta kay ikaw man may kung gitawag na ko og gitawag na ko mentor. Ha? Mentor og usa ka mentor nga gikan sa mental. Oh. Di ba? Sakto? Ato ba? Okay ra na ako hingani mo. Mentor imong wala ko. Ikay akong mentor. Nga gikan ka sa mental. Tara! Sige. Paas pila. Ay, arang-arang kay daghan na jud kay bunga among kapayas. Pakuha ko ni tutong niya. Sis! Ay, Kap! Maayong udto. Alam, may Ako si udto. Alimukoy mulang sa kapitan. ha? Oo, Ya. Kap, inadro kay tika Kap. Oo nya kanang salamat ug kay dako ha. Kanang Day! importante gi kayo ron nga Uy, kanang sarang ko. pagkapitan day. Saan? Saan? Pagkapitan day Alimukoy. Kapitan. Ikaw lansa di kapitan. Mana? Ya. Pre, kana yun sa. Uy, na kompre. Ole dito na konsam ka dire. Oh, kapayas na to. Daghan na kay Sa bunga kapayas. niya pagkuha na niya. Ako yung kuha ng pagkakapitan kay ako yung mga kapitan din ni Barangay di na mo makasuwag kapayas. Oh. Ang kapayas doon na libre sardinas. Uy, na mo sa waray. Ato ta sunahan na. Lansa ka kapitan. Ay, sige, Oh, wala nasto sa po. pagkabay. Ay kalimutan pagkakapitan. Hey, kaman niya. Ang imong kapayas doon na nay subak ka sardinas ug ako himuon nimong kapitan na. Ah, sige, Kap, para Kap. Ato sa sunahan. Sige, bye. Kapitan ha. Basta sa kastanan ay Kilig sa kada. Kilig sa kada. wala ko gikilig. Ako lang ba nga mo Abi kay respetar gwapo ka. tong kapitana niyo dugi-dugi. Ano sa kasi mong kamot dugi-dugi kag buhi sa mong kamot. Sa baka dihaw eh silusod jud kay kasatanan. Sa may di magsilo na nga ako ay giwakli niyang imo nga. Kapitan din, muagbay pa. Inaala. Tarong ako, tarong ako. Sila alisto na kada ko. Ay, bagong kapayas niya. Ang dai ko dagang tao libre nga pabre kasi libanuhon ko. Mula na ba pre nga bulamano ka sa mga tao ba rin nga? Kuan pre, pailaila ka nga mula sa kapakapitan. Imo sa rin buhi. Ay kay tutugsok pati suko agad itong imugi. Ay asawa nga. Dugay mo buhi. Ang dito suko eh. Ang iyang asawa sa murag ibog sa ako na sa. Ina gina pre, buhan si kini ka. Wapa gali. Namano jud kag mayo na di ko. Pero lagi sa kapramulo Pero wa ka makuan kang tutong porting itong suko agad lagi ko. Ano mo sa siya? Wa pa man siya mulan sa kapitan. Ikaw kung gusto ka mahigap og kamot, lang sa kapitan sama na ko ba? Baba. Ana dire. Oh, sige. Mo din wa ko. Basta gani mo lang sa kapitan, tinahod ka sa mga tao mo na. Pahimos ka eh, hikap ka mo. Ano ba pasiksi ano? Asik ba? Sa sunod na kuan pre. Ali, magkonsihal ka na mo. Oh, konsihal ko. Sige, sige. Tatay. Animal sa kapitana. Kung asawa lamano pati magaya buhi ang kamot. Agbay-agbay pa. Sukuan. Anak na yun. Yamat. Ang santil ka. Sundon tong kapitana eh. Ay, nya lab. Mamay juga nako. Mamay, ito kapila matikitin ka. Nga pa may antika. Si Koy Papio. Na itong kuan. Ay, hello. Ay, mayong udto. Ako din si Alimukoy mulan sa kapitan, ha? Kapitan. Nya, ay, kapitan ko. Nya, salamat. Ay, kalimut ako, ha? Oh, makabuta na maka din, he? Oh, yes, Kap. Nga, kanang kuan, kanang Uy, isa ako doon, imo uy. ang kapitan ninyo kay. Uy, isa doon. Kanang palita magminyo na mo niya. Nya. Ay, ko na. Pre. Sakto na. Ano na kay Sakto na ba kay? Sakto na ko. Hey, pre. Abi ni mo
sini si Inday, ako'y gasop eskwela nimo. Kung magkapitan ako. Ay, kapitan. Ibutan ta nila, ibutan ta ni. Ay, po ibutan ko lang. Mutar ta na. Tay sa kap buhis sa tapos sa kap. Ako agay na kap imong diwak ni dayon kap niya karon ako. Uyab imuha mo no. Kanang Dili na man ibuhian kap. Agi guro na pagrespetar uy anak. kailangan namin na siya. Ay sige. Bay. Bay. Ay, maori ako ni kapitana bay. Kani, bay mo. Ay, kapitan, bay. Malansar bay. Bagong gani ha. Kapitana bay. Ako butan jud. Kuan ni patay butas si bay. Ako asawa, gilamano gingana parehas imo ha. Mao gini siya kapitana bay. Mao gini siya. Ay, bay na sa tagan bay mo. Ay,